Mayor Mike Rama ni padayag nga kamatayon ra kuno ang makapugong sa iyang pagpapili pagka-mayor sa Cebu City. Gihimug-ata ni dismiss Cebu City Mayor o re-electionista Michael Rama nga kamatayon ra ang makapugong kaniya sa pagdagan pagka-mayor sa Cebu City. Di makapugong ang ombudsman, dili makapugong ang COMELEC niya, kay kamatayon ra ang makapugong niya sa iyang pagdagan pagka-mayor sa Cebu City. Matod pa niya nga walay bisan kinsa, bisan ang dismissal order gikan sa Office of the Ombudsman nga makapugong kaniya sa pagpadayon sa iyang kandidatura. Way makapugong yun niya mga kabumbo, bisan kinsa walay makapugong niya, ang kamatayon ra matod pa ni Mike Rama. Gipadayag kini ni Mike Rama atol sa Convergence meeting uban sa lokal nga mga sakop sa Partido Demokratiko Pilipino, PDP. Kagahapong adlaw, Huwebes, Oktubre 10. Si Rama gitangtang sa katungdanan na human napabatud-an nga sad-an sa kaso nga nepotism o grave misconduct. Ang opisina sa Ombudsman ni pahamtang ni Mike Rama og silot nga perpetual disqualification gikan sa paghupot sa bisan unsang posisyon sa gobyerno. Hinungdan nga nabutang sa alanganin ang re-election bid ni Mike Rama. Kahinumduman niya ito pagka Oktubre 4 ang Commission on Election na COMELEC. Maingon nga ang tanan nga desisyon sa Ombudsman nga naglambigit sa mga kandidato alang sa May 2025 nga election, mapatuman dayon bisan pa ko na mahimo kining i-apilar mga kabumbo. O nya karong October 25, muanhiman si Attorney Garcia aga